Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, petsa 23 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pulis nga igo lang mitambong sa gibijilan nga haya gipusil patay. Construction worker sikop sa drug bypass operation sa Barangay Akmak. Sa kauluhan, BSP gisiguro nga paigo ang supply sa bag-ong banknotes o coins luyo sa gilaumang surge sa demand sa holiday season. Philippine Port Authority nagpatuman sa bag-ong sistema batok sa fixers sa Batangas Port karong panahona. Naiya nag-blacklist og pasahero nga nagsulti og bump joke sa gawa sa nasod Russia. Gibatikos ang pag-apil sa European Union og Ukraine nga usbon ang ceasefire deal sa US. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, patay ang usa ka pulis human gipusil sa wala pa mailhing mamumuno alas 11 sa gabi sa Purok 9, Barangay Tipanoy ning siyudad sa Iligan. Ang biktima adunay ranggong pulis sa Chief Master Sergeant og nadestino sa Iligan City Mobile Force Company. Nakaangkon og daghang samad pinusilan sa lain-laing parte sa iyang kalawasan ang biktima nga mo'y gitudlong hinungdan sa iyang hinanali nga kamatayon. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ang biktima nagtambong lamang sa usa ka vigil sa patay sa maong lugar. Kalit lang kining giatake sa suspek nga sakay sa motorcycle og dayong gipusil sa makadagang higayon gamit ang kalibre 45 nga pistola. Pagkahuman dali usab kining misibat paingon sa wala matinong direksyon. Gidala pa sa mga saksi ang biktima sa duol nga tambalanan apan gideklarar kining dead on arrival sa attending physician. Padayon karon ang gihimong investigasyon sa Iligan City Police Office aron mailhan og masayran ang motibo sa krimen. Gitanaw na usab ang mga posibleng CCTV footage sa palibot sa nahitabuan o gipangita ang mga saksi nga makahatag og dugang impormasyon aron madakpan ang responsable sa naasoy pagpamusil. Napalitan o ginadiling droga nga mobalor sa 500 pesos ang lalaki sa gipahigayong drug bypass operation sa mga sakop sa Police Station 3 sa nakalamayng adlaw sa may Purok Vanda, Barangay Akmak, Nindakbayan, Siligan. Ang suspek na ilang si alias Tiklo, 45 anyos og usa ka construction worker na kuhaan og 4 ka pakete sa gituang Shabu. Sumala pa sa suspek nga iyara kining gamiton unta samtang magtrabaho sa construction. Giangkon sa suspek ang nakuhang ebidensya sa kapulisan og anasya karon sa Police Station 3. Sa kauluhan, gisiguro sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga adunay paigo nga banknotes o coins sa mga bangko luyo sa gilaumang surge sa currency demand sa holiday season. Kalabot nini padayon sumala pa niya ang pag-produce sa Central Bank sa mga bagong banknotes o mga barya aron masiguro ang paigo nga supply. Gipahinumduman usab sa BSP ang publiko nga libre lamang nga pagpaili sa mga unfit banknotes sa mga bangko.
aron na malikayan nga ma-charge alang sa service fees. Giawhagan ang publiko nga makig-transaksyon lamang sa mga otorisadong financial institution sa Central Bank. Gipahimangnuan usab ang publiko nga gamiton ang digital payments o electronic money alang sa cash gift tungod kay mas luwas o convenient ang electronic wallets og online banking isip alternatibo sa pagpadala og kwarta pang aginaldo sa mga pamilya kahigalaan alang sa nagsingabot nga bag-ong tuig. Nagpatuman og queuing system ang Philippine Ports Authority batok sa mga fixers nga naningil sa hangtod 2,000 pesos alang sa express entry sa mga sakyanan sa Roro vessels. Kini ang gipahayag ni Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago diya may bisita sa Batangas sa port niadtong Lunes kung asa giingon niya nga hataga na og numero ang kada sakyanan sa pila aron mamonitor ang mga otorisadong sakyanan nga makasulod sa port. Gitambagan usab niya ang mga security personnel o port police batok sa pakigkonsabo sa mga fixers nga mamahimong mapasakan og tukmang kaso. Samtang libuan ka mga pasahero usab ang midagsa sa Batangas Port aron nga makapauli silang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Nakasinati sila og taas nga linya, kakulangon sa ticket og limitadong biyahe sa barko. Sama pananglitan sa kapin 500 ka mga pasahero nga mopaingon unta sa Udyungan Romlon ang wala nakasakay niadtong Domingo og ayha na nakalukat og ticket pagkaugma na. Luyo sa kahasol, nagpabiling nag-agwanta ang mga pasahero sa taas nga linya ng lingkod o wala mo pahawa silang lugar samtang naghulat sa ticket. Na blacklist ang usa ka lalaking pasahero nga mopaingon unta sa Singapore. Human ang sumala pa ang pagpangumidya niini sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Gisulti sumala pa sa suspek nga adunay dala siyang granada samtang gipahigayon ang security check. Sumala pa kang Acting Police Aviation Security Group Director Brigadier General Dionisio Bartolome Jr. Walay luna alang sa manaasoy nga pagpangumidya og wala nila kini ginatolerate. Paspas usab nga pagsusi sa bag sa suspek og human nga nasuta nga walay bomba sa iyang bagahe. Gilayon siyang giblacklist sa mga otoridad sa naasoyng airport. Sa gawa sa nasod, gibatikos sa Russia ang plano sa European Union o Ukraine nga iduso nga ceasefire plan sa US aron nga matapos na ang giyera. Sumala pa sa Russia nga ang pagkahimuong pag-usab sa nasong orihinal nga plano ang dili makaangkon og tinuod nga tumong. Ang nasong batikos ang nagsumikad sa pagpakigpulong sa European Union kauban ang Ukraine og sa representante sa US aron ipadayag ang gusto nilang kausaban. Sa unang bahin, sumala pa sa ceasefire deal ang wala mo pabor ang Ukraine tungod kay mas nakabintahan nini ang Russia. Mahinumdumang giduso sa US ang ceasefire deal aron hingpit nang maundang ang halos 4 ka tuig na nga giyera tali sa Russia og Ukraine. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon ang northeast monsoon para makaapektar sa northern o central Luzon. Easterlies makaapektar sa ubang bahin sa nasod ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Bicol region, Eastern Visayas, Quezon, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Cagayan, Isabela, Aurora, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, Metro Manila, ubang bahin sa nasod og dinhi sa Mindanao ang makasinati paghapon karong adlaw og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan labi na sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:17 ug mosahop unya sa alas 5:33 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.